Mga kabisdak! Ania na ang atong magasin! Bisdak! Kabisdak ato ani gikan sa bagatan hangtod norte. Isan asa mapadpad bisayang dako makalupad. Mahigugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhok. Bisayang dako ehemplo sa maayong lumulupyo. Ania na bay? Ato ni bay? Original ni bay? Bisdak magasin ni bay. Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Mayong adlaw, kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. $60 million nga ransom nga gipangayo sa Abu Sayyaf bandits alang sa kagawasan sa duha ka Canadian ug usa ka Norwegian nationals nga gikidnap didto sa Samal Island niadtong Setyembre. Usa ka video ang gipakatag online sa US-based site Intelligence Group. Grupo nga nagmonitor sa mga jihadi websites, nagpakita sa mga biktima nga nanawagan sa gobyerno nga hunungon na ang military operations. Mato ni Brigadier General Alan Arojado nga padayon ang military operation batok sa mga bandido ug ang pag-secure sa mga biktima apan walay ransom. Ang mga biktima gidagit didto sa Samal Island sa mga armadong kalalakihan niadtong Setyembre 21. Ang Abu Sayyaf blacklisted sa United States ug sa Pilipinas isip usa ka teroristang grupo. Kapin sa 15,400 ka mga botante sa dakbayan sa Sugbo ang dili makabotar sa May 9, 2016 elections. I-deactivate sa COMELEC ang ilang mga voters registration tungod sa kapakyas nga magpa-biometrics. Sa Cebu City, North District, adunay 8,530 ka mga botante ang natala nga walay biometrics, samtang sa South District 6,127 ka mga botante ang walay biometrics. Samtang sa dakbayan sa Davao, kapin 100,000 voters ang gi-deactivate sa COMELEC tungod gihapon sa kawala ug biometrics. Matod sa COMELEC, posibleng namatay o di ka ni balhin og registration ang mga botante nga natalang walay biometrics. File ang probinsya sa Sugbo og motion for reconsideration sa Supreme Court kabahin sa desisyon niini nga pagpabayad og 263 million pesos isip additional works sa Cebu International Convention Center. Matod ni Cebu Governor Hilario Davide III nga mo-apela sila sa Korte Suprema kung galing makadawat na nila o madawat na nila ang desisyon sa korte nga pagbayad ngadto sa kontraktor nga WT Construction. Dugang ni Davide nga ang additional works nga gitrabaho sa contractor wala miagi og bidding ug wala aprobahi sa Junta Provisional apan sa desisyon sa Korte Suprema nakadaog sa bidding ang WT Construction alang sa Phase 1 ug Phase 2 sa construction sa CICC. Anaa sa Phase 2 sa construction ang kontraktor sa higayong gihangyo sila sa probinsya alang sa additional work sa CICC. Kini sa panahon ni kanhi Governor Gwendolyn Garcia. Nakabayad na og kapin 257 million pesos ang kapitolyo sa kontraktor niadtong 2010 nga bayranan sa construction sa CICC. Kasong administratiba batok ang DOTC Secretary Joseph Emilio Abaya ug mga opisyales sa Ninoy Aquino International Airport ang gipasaka sa ombudsman kagahapon kalabot sa tanim bala scam. Si Senator Alan Peter Cayetano nga mi-file sa kaso nagkanayon nga si Abaya ug si Manila Airport Authority General Manager Jose Angel Honrado liable for gross negligence sa wala ay pag-aksyon sa padayong tanimbala modus. Sa ilalim ng EOTC ni President Ramos, pag may alam kang nangyaring krimen, or alam mo nangyari to at mga personal na sa ilalim mo ang gumagawa at wala kang ginawa to be proactive, ibig sabihin wala kang preventive corrective measure, liable ka administratively. So while cases are being investigated now, it took the government more than 1 month bago mag-meeting at
the level ng DOTC para pag-usapan yung laglag bala. Gihangyo ni Cayetano ang ombudsman sa pag-issue og preventive suspension batok ang Abaya, Honrado, Office of Transportation Administrator Roland Recomono ug Aviation Security Group Pablo Francisco Balagtas. Si Abaya sa usa ka press con karong buntag nagkanayon nga opisyalis sa gobyerno nga masakpang mitanom og ebidensya mag-atubang og life imprisonment. Ug ani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasud. Migawas na ang teaser sa giatangan nga A Second Chance nila ni John Lloyd Cruz ug Bea Alonzo. Ang Second Chance usa ka sequel sa 2007 cult classic nga One More Chance. Ang salida istorya sa gugma ni Popoy ug Basha nga gidala ni John Lloyd ug Bea. Ani ang teaser sa maong salida. Pangako mamaya, huling beses na nating maghihiwalay. Ito na yung huling gabi na mayroong ikaw at ako. Simula bukas, ang meron na lang ay tayo. Tayo habang buhay. Hindi ka na matutulog mag-isa at hindi ka nagigising nang wala ako sa tabi mo. Itong mga kamay na to, hindi ka na bibitawan, ha? I will never let go. 10, 11, 12, 13, 14. I love you, I love you, I love you. Forever and ever. Anong nangyari sa atin, Poy? Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. Ug i-follow mi sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 649 Super Lotto ug 642 Lotto sa mga bula kagabi. Bulahon unya ang 655 Grand Lotto ug 645 Mega Lotto. Ania ang balo sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Mosunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Dini natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow among mga updates sa Twitter at Sun.Star Online ug sa Facebook, Sun.Star Philippine News. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait,
When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes my Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy my Sun.Star. Thank you!